Cebu City United Angler, Luminary JP Jigs, Jacob Sports, JT Tackle Accessories, Real Stream, Our King Lures, Trinkets Fishing and Tools, and Pamasol Tackle Shop. Versus pa rin kamot. Pagkogi versus pa rin kamot. Balikan deh. Balikan.
Nakikita lang yung mamsa.
Welcome again to our second anniversary fishing tournament of CCUA. And first of all, let me thank our sponsors, Trinkets, located at Pasak Mandawi, Insular Square, lower level. Arking Lures, Luminary Jigs, Jacob Sports, Real Scream, GT Cycles, John Edric Fan. Now po siya Facebook and Shopee Shop. And Pamasol Taco Shop, Cuenca, nasa Lapu-Lapu City. And also Jacob Sports at Sir Loas. And also Emerito sa Emerito Malaga, Inter Junior of Laga, and Sir Delphine Maringkuran. And also, thank you very much for CEBUCITY for lending us their tent. Sakto kayo, nagkangay lang ibawasan. And once again, Bantay Dagat. Salamat kayo sa Bantay Dagat for lending us their area. So, salamat kayo sa tanang mga sponsors. And also, Honorable Mayor Raymond Alvin Garcia. Thank you, sir, Honorable Mayor Alvin Garcia, para sa imong suporta para sa among tournament. Tanan imong support ihatag sa to permits tanan. Salamat kayo nga imo mingi tugutan na magamit ko ning area ha. Daghang kayong salamat, sir. And thank you so much again sa mga participants kung di tungod ninyo dini mabuhat ato nga tournament. And thank you so much nga sa mga lagyo nga niyo, sa mga lagyo nga lugar gikan sa norte, sa south, sa east and west. Thank you kayo, especially sa taga Moalboal, Oslo and taga Linuan. And thank you so much Mekanors Altay Barang Palina. Nag-squinta na, kanina itong status, karoon nag-squinta na. Kita ko, sunod kanor. Mo ang pagpanglimpyo kay kanil sa ato ang coast. Sige mo nagpanglimpyo ani every weekend man halos. Nakatay underwater clean up or surface water clean up, tanan. Now, nala ko i-announce. Naman ko ito nigawas nga balita nga kini kuno atong dagat diri medyo hugaw. Na ay update ang ato ang Department of Veterinary Medicine. Nag-ingon siya nga safe for human consumption ang atong mga makuha diri. Yes! Hukasan lang kuno nila ang tarong pero safe for human consumption siya. Dili lang itong mga isda pero apil atong mga shells, atong mga talaba diri. Nakuha may glato sir. Atong mga dunay panginahanglan. Pwede na kita magtalaba diri dapita. No? Natay mga seaweeds diri, natay mga lato, natay mga buwaksaan mo sukol mo kinunana pero kani man inyong interest, kani man ato ang isda, ato ang angling, ato ang sports fishing, so ato na sa ipadayon. Okay ra gyud kayo ang diri nga area, okay ra gyud kayo ang El Curso, ang requirement ra gyud kay registration. Registered fisher po. Registered lang. Kung registered kay aton sa gunang i-control, makibaw ta pila ka buok ang mukuha para niya kada Martes o Biyernes atong gisuroy ang mga merkado para makahibaw tag pilay kuha. Kaya aron atong ma-measure kung paigo ba ang ato ang isda para sa atong mananagat, sa atong sports fishers o sa atong community. So medyo na siya science gamay. Pero mao lagi sa nga ni ato lang ibalanse ang ato ang hobby sa panginahanglan sa mga mananagat nato. So balanse lang ta. Basit mo sugot sila nga ang pan-i i-open, ampo lang mo, kung musugot ang pan-i. Kaya lang i-open ko no ang pan-i o stand-up paddle o gatong sa patong mga activities dito. So kung musugot sila, dili mo na magdalagan ang pan-i, SRP Management Office na siya. So kung musugot sa SRP Management Office na nanay mga activities dito, ano, di ba sila musugot o angling? Diba? Yes! Pero sabi pa na siya, atong nang waton, dili man kita nag-control, ila man na, lain man ang opisina, okay na yun kahit diri dapita. Ang patakaran lang, wala ito, registration, o niya kanang, o makahigayon tag mga limpyo-limpyo, tabang tag mga limpyo-limpyo, kahigayon tag mga, isa ba kanang, o ganahan mo sikpaw bitaw basura, magdaog bangka ba niya, limpaw basura, niya, pakapi na lang sa, sana, rad and reel, kanang mga anak, pwede rin yung kaya na siya, o niya, magpasalamat, pag o si Mayor Raymond Garcia, kung muna'y buhaton, kaya ang atong challenge, atong kadagatan, isa nga na o ato man ang challenge tanan, dili ra man na kay sa pipila, no? Kay usod man
panagat gamay, bisag sports siya nga panagat maghapon. So natay responsibilidad nga motabang tag pagpapuhi og balik sa atong dagat kay kita ra pud lingawan. Okay, so di na ko tugayon kay sige, daghang kay salamat og may hapon. Ang amo lang sa syudad nga mahatagan mo og Si venue. Honorable Attorney Ano ba nga maka-fishing mo, maka-angling mo diri dapita. Gahapon na dito sa kahit isa to nga hobby ang ila palupad og eroplano. Oo, ang kanang RC sa tuila. Unya atong miaging semana dito sa kwan nag-paddle sa Panay. stand-up paddle. Unya naka-cycle paddle motor. Dragon Dragon ba tayo? gusto man yun ni Mayor Raymond Garcia nga inclusive kanang kitang tanan ba ang maapil dili lang ta mo focus og usa ka kanang endeavor panghiingon ani ang ngayon nga tagdon pud ni siya sa kagamhanang lokal sa syudad ug gani among naistoryahan sa mayor uban ni Sir Carlon nga naon niya tay ipahigayon kanang dako gyud kaayo nga mas sponsoran sa syudad. Karon private undertaking na ninyo sa inyong kaupungan sa inyong organization kunya ang venue lagi paangay sa syudad mo level up niya sa daw syudad labi na nga si mayor nagpakabana gyud so atong panghinaot nga sa sunod ang syudad ang mo sponsor ang atong mayor Raymond Garcia ato nga pahimugatan ang iyang role ingon ani unya siya saya makahatag na to og pa-premyo o pahatag og kining venue pakaon sa ato. Alright! Salamat kayo may hapon. Picture! Dra picture ta. Dakuha ng baloy, ato na sudanon ni. Group picture. Alright, thank you so much. Honorable Attorney Ray Giawan. Kasme. Alright. Yersin. Ayun. Okay. And the cash prize of 5,000 pesos. Congratulations! And also by Sir Emilito Malaga, Enzo Jar of Florida, Jeffrey Ruben, and also Cricket, available at the Pasag Mandawi, Arcade Lures, visit our Facebook and sa Shopee. Luminary GB Drinks from JP, Jeremy Perez, Jacob Sports, the more jersey, Real Screen, JT Titles, also available on Facebook and Shopee. Pamasol Tackle Shop, and Team Big Win, and also everybody.